kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan ug mayong adlaw nga pagpahulay. Ang atong hilusgutan karong Agosto 17, giuluhan og ang bililhong kinaiya sa kaaghop. Ang atong teksto makita sa Mateo 5:5. Bulahan ang mga maaghop kay sila magapanunod sa yuta. Kapaglaom, ang pagkamaaghop may usa ka bililhong kinaiya sa Kristohanon. Ang pagkamaaghop ug pagkamapaubsanon ni Kristo makatunan lamang pinaagi sa pagsulob sa yugo ni Kristo. Kana nga yugo nagapasabot sa kinatibuk-ang pagtugyan. Ang langit ng universo nagatanaw sa pagkawala sa pagkaaghop ug pagpaubos sa kasing-kasing sa tawo sa kalibutan. Ang pagbayaw sa kaugalingon, ang pagbati sa pagkadako sa iyang kamahinungdanon, nagahimo sa tawo nga dakog bili sa iyang pagtanaw sa iyang kaugalingon ug nga iyang gibati nga siya wala nagkinahanglan og usa ka manluluwas ug dili na magsulob sa yugo ni Kristo. Apan ang pagdapit sa matag kalag mao nga isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo ug pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop ug mapaubsanon sa kasing-kasing ug makakaplag kamong pahulay alang sa inyong mga kalag. Mateo 11:29. Ang gahom sa Ginoo nagahulat sa atong pagpangayo niini. Ang putli nga espirituhanon gahom, labas, matagbuntag ug bag-o matagabi. Kini nagabayaw sa katawhan, ibabaw sa kalibutanong ambisyon ug nagapagawa sa tanang kahakog gikan sa kalag. Ang kahakog ug kaibog nakadaot sa daghang kinabuhi. Kadtong na nagtutok ang Hesus, nawad-an og pananaw sa ilang kaugalingon. Pinaagi sa mata sa pagtuo ug ilang nakita siya nga dili makita. Ilang nakita ang hari sa himaya sa iyang katahom ug ang yuta nga halayo kaayo. Sila nagbansay sa pagkamadaginuton ug nagpakita sa hustisya ug pagkamatarong ug nagdumili sa kaugalingon sa lugar sa pagpataas sa kaugalingon. Ang pagpasakop nga gipangayo ni Kristo, ang pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa kabubuton nga nagadawat sa kamatuoran sa makabalaan nga gahom niini nga nagakurog sa pulong sa Ginoo, nahitabo pinaagi sa buhat sa balaang espiritu. Kinahanglan gayud nga adunay kausaban sa tibuok nga pagkatawo sa kasing-kasing, kalag ug kinaiya. Diha lamang sa altar sa sakripisyo ug gikan sa kamot sa Dios nga ang kahakog nga nagagunit sa tawo makadawat sa langit nung sulo nga padayag siyang kaugalingong pagkawalay katakos ug nagagiya kaniya sa pagtugyan ngadto sa yugo ni Kristo aron sa pagkat-on siyang kaaghop ug pagpaubos. Isip nga mga estudyante kinahanglan nato nga makikita sa Dios sa gitakda nga dapit. Unya, ibutang kita ni Kristo ilalom sa paggiya sa Espiritu nga magatultol kanato sa tanang kamatuoran ug ibutang ang atong pagkamahinungdanon sa atong kaugalingon ngadto sa pagpasakop kang Kristo. Siya magakuha sa mga butang ni Kristo samtang kini mga tagak siyang mga ngabil ug dad-on kini uban sa buhing gahom ngadto sa matinumanong kalag. Sa ingon, kita magakuha sa hingpit nga pag-ila sa magsusulod. Kapaglaom, ang pagkaaghop may usa ka hibililhong hiya sa Kristohanon. Ang kaaghop ug pagpaubos ni Kristo alang lamang makatunan pinaagi sa pagsangon sa iyang yugo sa bugos nga pagtugyan. Ang kalibutan na puno sa pagkawalay kaaghop ug walay pagpaubos sa kasing-kasing. Ang kaugalingon mao'y gihatagan sa tawo og dakong importansya nga sa ilang pagtan-aw wala na sila kakinahanglan og manluluwas. Ang kahakog ug kaibog nagadaldal kanila sa kadaotan. Busa tutukan lamang nato si Hesus ug pinaagi niini mawala ang atong pagigugma sa kaugalingon. Magpasakop kita kang Kristo ug itugyan ang atong kaugalingon kaniya. Ug unya adunay kitay kausaban sa atong tibuok nga pagkatawo, kasing-kasing, kalag ug kinaiya. Manghayo kita og tabang sa balaang espiritu ug kita mamahimong hingpit nga makaila sa atong Dios sa kamatuoran. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit. Salamat sa imong gugma kanamo.
nga buot ka nga ang among mangpon ang bililong hiya sa kaagop nga gihimplo kanamo sa imong anak nga si Kristo. Among pangandoy nga kanunay magpasakop kaniya aron ang among makinaya o kasing-kasing mga usab ug among giampo ang paggiya sa palang espiritu aron mawala ang among paghatag dakong bili sa among kagalingon ug hatagan og luna si Kristo sa among kasing-kasing. Kani among ginapangayo sa ngalan ni Hesus. Amen.